Gitanggal na sa official slate sa hugpong ng pagbabago. Hugpong sa tawong lungsod sila Nilo Abellera Jr. o incumbent Councilor Pamela Librado Morata alang sa eleksyon 2022. Atong sayron sa report ni Jandy Esteban. Gikumpirma ni Davao City Vice Mayor Sebastian Duterte karong hapon pinaagi sa iyahang FB page nga gitanggal na sa Davao City Council official slate sa hugpong ng pagbabago o hugpong sa taong lungsod alang sa eleksyon 2022 sila Nilo Abellera Jr. o incumbent Councilor Pamela Librado Morata. Base sa iyang statement, nagtuo ang partido nga ang kausa sa duha ka kandidato wala nahisubay sa panlantaw sa partido alang sa Davao City ug sa nasod. Sa interview sa GMA Regional TV1 Mindanao kang Nilo Abellera Jr., kinsa iladong suod sab nga higala ni Congressman Paulo Duterte nahikurat sa maong balita ug wala siya masayod sa klarong rason sa pagtanggal kaniya. Wala sab daw niya formal nga nadawat ang resolusyon. Pagsulti sa kuha, natingala po ko. Wala may rason or klarong nga rason nga ako may balaan. Unsa dito ang wala na akong gisubay. I am willing to talk to them or kung makigstorya sila. Pero kung dili sila makigstorya, ma'am, unsa man ako pagpugos sa ila, kinsa man sa ato ang makapugos nila. Samtang sa gipagawas nga statement sa media ni Councilor Pamela Librado Morata, nagtuo ang konsehal nga ang rason sa pagtanggal kaniya mao ang alegasyong kalambigitan niya sa CPP, NDF, NPA. Apan wala man lang kuno siya gikonsulta bahin niini. Sa maong statement, iyang gianunsyo ang iyahang pag-withdraw sa iyahang kandidatura pagkakonsehal. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.